Mga ka-SR, mga kabisaya, mayong adlaw. Ang atong bersikulo karong adlaw kinutlo sa Hebrews chapter 4 verse 16 nga nagkanayon. Busa moduol kita nga may sugon ngadto sa trono sa grasya aron kita makaangkon og kaluoy o makakaplag og grasya nga makatabang sa panahon sa panginahanglan. Ang Kristyanismo lamang ang naghatag sa maong kaisog alang sa makasasalang mga tao at tubangan sa usa ka balaan nga Dios. O kana nga kaisog posible lamang tungod sa atong labawng pari. Ang hulagway sa usa ka trono nagsugyot og dapit sa otoridad o tagana. Kini mao ang dapit nga maangkon ang grasya sa Dios kun kini gikinahanglan gayud pag-ayo. Gigisi ni Hesus Kristo ang tabil nga nagbulag sa Dios gikan sa katawhan sa dihang siya namatay sa krus. Ang dalan paingon sa Amahan gihatag pinagi sa ngalan ni Hesus. Si Hesus naghatag kanato og katungod sa paggamit sa iyang ngalan. Magampo kita sa Amahan sa ngalan ni Hesus. Kung kita magampo sa ngalan ni Hesus, ang Dios mutubag sa atong mga pagampo. Salamat ug maayong adlaw.